Hi guys, good morning. Grabe guys, nagbuntag hapon buwan. Hindi na siguro may patilawon dali upuan. Init. Inja, mamainit tanin jud ya. Daraghang ko tumayang giluto hapon. Labyo. Mga anday tanin jud guys, o putumaya para sa no si Kwati. Mga naghang giluto hapon. Kay every time nga himo kong putumaya, di ko mukaon. Anang bagong luto. Di ko na naganahan mukaon na dyan ang paabtan o kinaugmaan sa ako mukaon. Kaya laminin ka ng mabahaw na bitaw ng putumaya. Bugnaw na, di na sa dainit. Hindi sa Eliana, di na niya mukaon putumaya. Yan. Dali. Tay, kaya rin makatilaw kang sa lamig putumaya. Dali. Love you time eh. Uy, tilaw ba? Love you time eh. Kalingog, dali. Ayan na, tilaw. Naku Mama kag mahadlok matay go kag taon na ni kaya mo kay ba kung isa lamig putumaya. Oh, dali. Di ni sa ganahan. Basta mga nganing mga kanin biko nga nandiyan na sa ganahan. Ngayon na lang mo na. Mara diyang partner niya. Mala firma. Rabyo. Hindi pagsan kay di ganahan. Mainit ta, mga tao dyan sa bahay itong pagbaban. Love you time Ay, eh. gumaling. Mainit na. Good morning at time eh. Digapon ta kaliguron. Kaya ang tubig dali sa mga nalubog. Murag Milo. Lami ka doon po tumaya guys. Oh. Lain na yan. Mama. Kapoy pa mo ka mo. Ay kapoy. Man, ang gali ko ma. Ay, adyo ka na. Lagi, masuko. Good lang, okay na ito. Good morning at time eh. Isang balik ng ligapon, tinaw na ito pag alasing ko ang tubig. At tinaw na pag alasing ko ang tubig. Ginoo ko. Listen. Ligo na naman tuwan. Kasad man. Mala firma. Dahil nga rin na di mo, hindi dito kaligo. Kaya nga din, maglampasot ta. Naman na din malampasot ta. Na, yun na lang mo. Pamugaswing. Pare, di nilagyan ka kumihi. Ang lisirak signal dari. Ay ko. Like this yan, like this. Saya yan na. Naginom nagkagatas yan. Naginom nagkagatas. Ano, ina, labitaw. Mala firma. Paparili yan, di ka mag-ilabyo yan. Hindi pa rin eh. Mahal ta. Sige.
Asa may biyahe din, way uwan di sa Manila. O di ko karon may one rin lang, makulimlim lang, pero may one. Di wala pa yung araw kasi maaga pa eh. Dari ano may katilaw init, dapas sugod pa nis December. Nagawnuan mo rin, sa mo nagawnuan mo po. Muna mag-upan na ng kuwan. Lupi ka ng kuwan, kanang saging kay uwan-uwan. Unsa? Muna ipirtay pa na ng saging kay uwan-uwan. Duwi. Takal man ka. Sakto ko na itanong saging unuwan ay, sakto di. Ha? Ay, sakto di ko ni panamang kay bawa man ka. Ang trabaho nga ng Mr. May plantasyon sa saging. Ano ba? So, ilaman tampo din among kuan di ay. Among binuhing langgam. Dada to yung comments dahil dani about dani nga among binuhing limukon. Limukon di, limukon. Kuan nga no kunong wabuhi eh. Nailag sa baho na eh. May dabaho ko muti. Ano si Dabuhi guys kay remembrance ng tatay sa dahil suwon nga to anas lang kalibutan. Unja. Yang ko ang libos ko kan. Kanog. Ito. Kaglutong kanding. Ang tuwas mo ko nang Hallelujah. Tungod sa wanuan guys, sa disgrasya ang kanding ni Isaac. Sa disgrasya anak siyang kanding katong bagong inanlak wala kagontas tugnaw. Nadido. Jadi guys, oh. Ani sa pakanan guys, o kuan saging tundan. Ang tanaw mo kaon ba? Uy, hala. asa ba mo ka naman ka? Buta na kay hindi na ang puto ko. Uy. Na dalas butanganan. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo ako't umiiyak. Loy naman ni. Agara. Ano na? Ano na ko na ako ka? Oo. Na, so. Ang baligon kay kuan para may humok. Oh, kanana. Ja, Ah, kana. Umotra ba dyan ka dugtundan? Ah. Talikod pa ka dyan. Uwa pa dyan. Bisag ikatasan na. Bahala ka diha. Bisag nakahumot na dyan sa saging tundan. Nagantos naman dyan. Nagantos dyan. Dyan siya ni Kao. Nagantos dyan siya. A few moments later. Wala day uwan. Mga rekus kamanggahan sa among lula. Mangita kong kudyaji. Madil magnay kudyaji ron. Karon pagadyo ding taniag. Hala di alagi daghan. Hala naghan ng kudyaji. Ko akadyo guys oh. Kasi nakailada na. Da guys, so nako akadyo kudyaji guys. So, dako kadyo kudyaji. Hardag ko akadyo guys, yung sa klasihan kudyaji. To Karo po ko kita na ni karakun guys. Minta man ni. Karo pa ko kita na ni guys. Hardag ko guys na. Kudyajing dako. Aning dadis bay day guys. Kay kuan, ang ipakitang tatay, di man sa kakita. Ang ipakita nila og insan isang klasiya sa mushroom. Klase man sinas mushroom na. Dako akadyo.
Guys, naku mushroom ni si Jang ay kujaji ni si Jang guys nga dagko. Naku Naku guys oh. Marago si Jag platito kada kuon. Guys Ara. A few moments later. Flor. Nagad ko kaju. Mura malagalang-galang. Mura piyaya. Jarang nga ko jadi ang ko ha. Ginagigil ako sa sini. Matay na. Gusto siguro yung panglubang mo ako. So, di ko nakutan. Makamatay lagi na. Nag-search mo. Nag-question na. Di na mo makamatay. Katong dagdag may nga nagkumaya na kadagdag. Mama ni daghaning turok dagto naghala na panglipad na nga ko jadi dagko. Wala kang giingan ni Undoy nga. Arang kadaghan na tus manggarapin. Oh. Nagkakadyo. Mahilo na. Didi ko na makaon guys, Kita ka di ka mata dyan. Ano ba mag-antos na tong buwan? Nagalong buwan itong goodbye head. Kaysa ka na masadyo ka ng kinakita na. Sigurado ka? Dako mag-anyo tayo. Unang plato. Ara panglipad na kay di ko jadi dagko. Ano ba unang plato tayo? Ito. Dito sa nanay ko. So, sila mo utang. Mga kalibangan. Di ko. Gusto. Pati. Mga inulsis. Ang sa jagutan Flor. Nilagay. Bahala kayo. Para taon. Nalipay ko guys nga kita na bitaw ko daduglag ko. Puklid. Uling baro puklid man ko na May ka na to. Daan talaga. Ang ilabay kay didi ko ni mautan. Nang ilabay. Didi ni mau ko jaji. Sama ka doy. Dari mo ko pala ko. Nasadya po sang pagtuo. Abi ko mautan to kana bitong kujajing dagko. Kaya abi ko ngaingan na bisan pagkagmay nga kujaji abi ko karanay mautan to. Inja. Kung di ako na to makahilo. Pwisonos. Ara na ba diyang lingawa ko panguha kay grabe diyang dagko. Inja. Makamatay day ko na to. Arang ipanglabay. Ya karon manungkab ko kay gigutom ko walagay laing mahimo dari kay ang panahon mo gihapon nagkulis maot. Tani agrag karejot nja muwa na pud. Kanang laminta ning sunod adlaw may street na jud init. Kaya ron daghang tag mahimos gawas. Karon jung mga panahon na di gajud ta maka trabahos gawas kay malagi na nagdengdeng man. Nja kanang mag-garden, di dito makahimo din ang pag-garden kay grabe dyan lapuka. Puhol na laman dyan guys, ug kanang nay mo street na lagi ginit. Kay hana pa ta makumbatig panggunas gawas. Karon dyan, di dito makapangguna kay grabe dyan lapuka. Dyan, sige lagi guwan. Dyan ako ipakita ninyo dyan, nagdadet po rami ug kanang nay bahog-bahog. Kani sa Tagalog pa ni ko ani pudding. Ganiha pagabuti dyan, init pa ni. Ano nga, atong tilawan. Pakman sila dari, to man sila sa kanang hilin. Yung mga tao dari, jay-jahay, pang ligdas. Sila ate, si Imi, ito ang naghigda-higda. Ako, hindi mo lagi ko ganahan maghigda-higda. Kaya, kapujan ko, hunja. Karena hindi lagi po ko ganahan matuhog. Naglakaw-lakaw ko, ganina, naghimasin ko makakita ba ko kudyaji. Nakakita ko kudyaji, malagi to. Nga di mo dito kudyaji. Makahilo mo dito ko to. Abi ko, ingato kudyajing dagko. Abi ko mautan to. Nga itong halam pong gidagso ay kaya abi ko mautan to. Kaya naman po'y kanang daghang klase sa kudyaji. Abi ko mautan to. Kada bitang mo na bitang uhong, puti, abi ko makaon to. Na makamatay man ako nun. Nasadip ko sang pagtuo. Ang talami ka jog pudding yan. Cire! Hotel!
Lami. Tay, mang-snack tay. Mang-snack. Ha? Lalaman ng guro. Lalaman ng. Karon day guys, mamalagi ko yung maadjong video kay mamalagi ning nagsigiguan. Di ta katrabaho sa gawas. Kanang mag-shoutout ko sa mga commenters sa akong video gabi. Shoutout day ko ni Noel Imbong og ni Susan Pueblos, Jocelyn Yu, kani dugay ra gid din na akong commenters. Shoutout diha ni Mirasol Molina, OFW Saudi. Kani sila guys, YouTuber nga naa sa Saudi, palihog lamang po ko og kanang nay lantaw sa ijang kanang nay YouTube channel. Shout out Bilma Mikabalu, Nanay Bilma Mikabalu, nanay ang itawag na rin ni Jack kay dada ko nun si Jack sang nanay. Nga magpatawag si Jack nanay. Nanay Bilma Mikabalu. Shout out po ko ni Sister Lourdes Saladin. Nanani si Jack sa Japan. Kuadjin si po sige din si Jack lantaw din ang mga video. Hi, dihan ni mo sis, nas Japan. Shout out po ni Mers and family nga nasa Korea. Kani po si Jaw po ni si Jay Puas, sige po ni si Jag Tanaw. Daghang salamat Ate Mers and family nga nasa Korea sa imong way Puas nga suporta. Ni Dina Kanyiti nga naani si Jasaliti nga Puy Puas nga sige Tanaw. Salamat sa imong suporta Ate Idina Kanyiti og ni Joan Ungab. Ningon si Joan Ungab, taga Davao din si Joan Ungab, bago man ni si nga commenters. Ningon si nga diri sa Davao City, Mama Alits, nagaulan man pud para sa DI. Nga nasa Davao District, Tagbilaran City. Kani po daw po ni si Puas nga sige tanaw ni ato mga video. Daghang salamat diaday. Ug ni Mirial. Hi Ma'am Mirial. Okay, bug tagalisan ni si Jack. Shout out day po ni Jeanette Mangundato. Hi dia Ma'am Jeanette. Ug ni Ma'am Ibina Gracia Salinas. Ug ni Junita Labunog. Shout out Ma'am Pilisa Taghap. Salamat kaadyo ma'am sa imong way Puas nga sige glantaw din ang mga video. Daghang salamat sa una pagdud ka, wag gid ni paglubad ning imong pagsuporta. Daghang salamat kaadyo Ma'am Pilisa Taghap. Hi day pug ko ni Violet Upaw kasgang pagumangken nga panganay ni Mananghilin nga tuas Muntinlupa. Kamusta naman kada na paw? Mabayuan diha. Shout out day pud ni Ma'am Catherine Kuray. Kay bawa ko na ani si Just Saudi OFW ni nga sa una ra po din si Tanaw. Wa po ni si Puas. Wa po ni si Jay bawa po ni sa Puli. Yung sige si Tanaw kada mag-upload kog video na agad din ni Jangan starring din ni Pirmi. Ma'am Catherine Coray pagamping dia sa abroad. Ma'am Idina Kanyiti mao ni si Ma'am Dindin. Manambok taani sige kaon tungod sa tugnaw sa kalibutan lits. Na manambok lagi og napoy daghang kanon, hindi may kanon. Nagtikungkong nga tas katugnaw, gatay kanon. Shout out pud ni Shermy Kanyiti. Nanaani siya sa Bukidnon. Hi diha dang Shermy Kanyiti. Shout out Jit Mendoza, Verna Mendoza. Hi day po ko ni Ma'am Nit Ikala. Ninga sila comments nga hello Yana.
Hilo ko na yan, dali. Mamuhilo ko ma. Hi ni Tita ni Kala, dali. Ato bang? Ato bang? Nariwa ka kita. Hi. Hi ko no. Malabi ma. Love you. No, to nag-shoutout na lamang ko kay wala gitay lang i-share kay kanilaging panahon di ta ka likliyok sa gawas sige lang mag-uwan. Atay lang mahimo dan isud sabay sigaratag simo-simo. Nadil men ta pug nay masimo. Flor, nangawat ra ba ko simong magbaho? Ha? Ikaw na kayo taas ng sugar. Jangan nun palit man kag makataas sa sugar. Yun, Roy. Ganahan de sunday dani. Magkaang kayo na? Kaang ka? Dali nga rin doon. Pwede masuro ka dani. Kita ako nga sister kanina ma. Isang ka kita nga teaser. Nga cellphone chat kami. Diyan nalipay ka. Kaya sila daw sa siguro ma. Parehas bagnaw sila. Kang gugwag gamay. Hindi ko kayo. Buwan na control ang sugar pagka-auto. Karon? Duhay lang mapasura mi. Buwan ako ka rin with break. Hindi ko tasan no. Hindi sa kakal sa mga ingani, mga tamis kay taas diyang sugar. Hindi saan na. Gantos. Ay, para sa kaumaos bata. Kaya lahat ay ako idara mo ko na. Usara lang ko po. Pero with bread na. Hindi ka ni, wadyan ni sugar ni mong legit choice. Wow. Zero sugar. Pero taas usod yung tira. Yung naralang ng tubig. Ano ba natin ba managkagti? Ha? Buwang na, nasulabian mo na ni mo. Ano eh? Wala na expire din. Nga na, rama Mana na. ito hibino ko. Kung ano Mga kahit expired pa. Lapon. Mana ka le? Paman po ng molds. Wala, ako na po. Ayos na ka na. Sino ko dahil? Black ka dali. Nakatuog mo? Ako, hindi ko. Ako kwan jud gusto jud kung tag makatugog palis na dito ko. Kaya ngano? Gusto ko matuog, pero di ko matuog. Aga ko, ug matug ko, nagmata na kapuyan ko man ang tagam ko, hindi ko na matug. Wala ba dahil mo nakatug ko ba sa Hindi ko nang mura ko mag-anxiety ba? Nagkamalagtuog. 12 na ron, molds na ano. Ala ka, molds na. Pwede dyan na pwede, uy, ganda ka na, uy. Anong birthday babe? Ano ito sa rin battle dito? Tarang sa Tanaw ko sa'yo, ano sa'yo, swery na na. Kahapon. Tanaw lang mag-part na ko lang. Pwede ko ang vlog. Di na, nag-molds na na. Ha? Pwede pa ni Ninjo. Push-puros di na. Uy, dyan ka na kay nanay dyan na sakit. Nakapusa ka dyan na ko, ano. Di na. Pagka nila mag-skyflix to. Ano man na? Bakit ka na be? Gatag na ng birthday. Di na. Pwede ako na na. Pagtimpla lang magatas. Kaya hatag yung battle baby kaya ang pa. Pwede pa mo dana kay Parang kalamira ba dyan dyan pudding? na menu. Pwede pa rin. Ay po tumaya. Hindi ko pwede dito. Ito na yung samod. With bread raho ang pwede na. Bread. Isa ka ganisa. Kaya no ka ang kain? Pudding. Kaya di mo budin. Ang vlog ko. Kala sa imi pudding di. Magbako. Ha? Ipuding pag ipuding lang. Budin ito na. May pudding man good niya siya. Nauna lang ko sa puding. Hindi ko mas magkano. Hmm? Hindi ko mas magkano na. Agad sipan. Okay pa rin. Sipan. Kana mo. Oh, di rin naman. Nanay ko, ano may... Lakaw na yung kukain ko. Asa ko yung? Kain na ba? Oo, ako yung kukain. Hindi mo gamay, di na pwede. Kuha na mods. Ikaw atong Bartolbe. Battle ba ito? Okay Ano na. na? Butangan mo lubuan. Sabay-sabay na. Nabutangan man na. May molds na ito. Dami lagi.